Hi guys, good evening. Nagluto dai ko guys. Karon pa ko naka-vlog balik kay nabisi ko ganina nya gi-charge po na ako ang cellphone. Kay protina yung pagkalubata guys kay tulo ka vlog na ko karon ako ang gi-upload karon nga adlaw kay tungod sa mua hini king signal dili kayo maka-upload. Motong naman ko sa tuburan karon. Nag-upload na lang jud ko daghan guys kay para ugma bahalang malit ko upload at least. Dagan kung na-upload karon. Ana. Ito na ikuan. Ako nang i-on o balik. Ay, ako man nang giupkod kay ganina. Naglipo ko sa kung anong kidagan. Di ko giluto. Karon guys, akong giluto. Corn beef na. Ulahi ang corn beef guys. Dara o. Dara ang atong tomato sauce, spaghetti. Ang ubang sudan guys. Gi, pang bit-bit na dito sa simbahan. Kay birthdays kung pag umangkon karon na atay macaroni salad. Dayon napatay kuan o subak sa pansit. Napakulutuon napay lumpia lutuon guys. Oh. Nagata lutuon today. Ang uban gidala sa simbahan kay dito ang kaon sa simbahan. Kami daan ni rami sa kuan sa balay kay wala man mi kahibalo nga naa ito ang karon. Celebration. Nadimo kami. Celebration, birthday celebration mayroon. Ibutan na ako ng hotdog. Sakit? Ano ba ka to? Bulo? Uy, kuya, wala lagi mo ning adto. Ano ba si mami? Patuon daw mo. Ganina ramanggod. Na guys. Ako na ning ibalhin diri guys. Ako pagpuklo ni Kim Kim. Grabe. Grabe Kim Kim ano to. Bibera. Bibera. Nagkautot daw si Mami Bibihira. Kam. Ay. Guys. Dibog ko guys. Sa unahon. Tara. Pagtangan na to milk. Condensada. Ay, kuan din with cream. Yo. Lami dahil siya, no? Tangan pa nato siya juice nga. Wag ka nito simbahan ate. Tabang ako din. Hi vlog, welcome to my guys. Hi vlog, welcome to my guys. Butang na to tiyo. May nam ne? Oo, mana sa juice mana. Ngay ko. Oo, mana na. Kuha na ne be? Ilagay naman. Lamit na siya guys. Iurot na lang ito kay parat-parat siya. Sa kuan sir ni sa corned beef guys, nara guys.
Ayaw ate, makalibanga. Mga kaldero. Dili ba yan ang mga lagom guys? Ingon ana din na siya color. Ikatom ng mga kaldero nga di mo pilit kung magluto ka. Nya dugay na pud natambay, wala na gamit kay ang gamit sa kumangod magluto katong mga kaldero niyang bag-o nasa Korean nagpamalit. Nami siya kay cheesy. Lahi pa ako ang gigamit nga kuan. Luwag sa pagtilaw. Lahi pod ang kaning kuan. Sa giukay nako, lahi pod ako ang gigamit nga luwag sa pagtilaw nako. Nami na. Very good agin ako maluto eh. Atong pabuton mo bukal din after that man na. Napakulutoon kani. Napay lumpia. Ay humana naman ni Dario sa lumpia na pug ko. Sa lumpia na pug ko guys. Kani daw kung lutuan ingon ako ang manghod. Ouch! Di ako sa ning ibutang kay murag galisod ko. Di sana. Kay dagan ng mga kuan diri oh. Basuri. Ay, karon pa ka naabot. Diskarga mo ni nasa sa luplak kaon. Ipisigan ka. Na. Pagkaon. Ngay ulang ko ni naglahi ulang. Oh. Kasi mudong ito. Sige na pagkaon na, nyara ko na. Busog ko ng tilaw-tilaw. Mama. Nagkaon na po, dagan kina nakaon ulang taon. Kay paborito kina niyang ulang. Mama, kaon ta. Niya ko na ka. Oh. Mana ka? Oo. Isuuta to imong chinilas. Huwag naman. Isuuta to ba suntukon ti karon. Chinilas mo kay Dara ah. Dira na ko bisaan. Jay, gasolinaan niyo sa kanan. Oh, mana gasolina? Ano yung basin na? Eh, pokok diri ba siya may kay nabisit ko may. Nabisi ko guys. Gana na siya mag-consent ko galing kay din nabisi ko. Oo nga. Sana. Ano din siya? Juice. Gani ko ada ka. Ani? Ada ni ko. Hoy, dali ka na. Ayun. Okay naman wala man oh. Ano to? Dato siguro na doon siguro. Dili man na dili mo dili na sama. Kim! Ipaliw ko sa map, Kim! Map! Anak ito ta. Ako sa pantero! Inuusik seryo, Diyos! Kapoy ko guys. Agas na siya, ngayon diri di maagas. Lipod. Mawala ra ka na kuan ma. Maghinay ka dira magarlan. Guys, di ara guys. Kim! Magsagol na ta Map! sa Map! spaghetti guys. Blanco siya na.
Isda? Ay, ito dito oh. Ara ay. Wait lang. Happy sa dali. Game! Buwan na. Ayang balde anak eh. Kapit ko yung mga. Mamila, masulit. As kaya mamila. Oh, ang squat ang lalawan. Bakit ito yung kanti? Right, nabasa ni. Sika na suka dira, amay suka dira. Ko sika ama kani ko ka mo dire. Butangan na nato ni sauce guys kay ato nang imikos-mikos guys ang sauce. At bukas ra ba di ay ni ana sa nako. Dara guys oh. Ah guys. Ang gani kay nadala na ko kung stand ganina. Wala ra nalimtan mo nang mo na kung stand karon. Yun. Jadi guys, anak nato guys. Ah. Ay, kuan din na siya ma, kanang dugunon din na siya. Anak na gyud na siya. Guys, daraw na. Magkotag sulanan kay magbilin pud tag amo ader. Ako po sulanan sa spaghetti. Para Gani, na gani. toy ato. Di sa simbahan na. Laman nagbasa-basa ko ma. Ba dito ga? Mm. Manihurag din nga diha loy. Ah, pero may. Ambot lang nila pad. Ano gyud mamuan mga. Ano ba ta sudan sa tuwa de ari? Dali siguro. Pag-itim na niya. Iyo, dapat matulog na. Atay, may.
mo, gamayon rapod. Na, magugaw, maniwi, nabong. Guys, nabisi ko pangita sa tanganan ng spaghetti. Ma? Alas yung diri ko muna nga. Ang gani, kinabantayan tayo. Bantay. Nakot mo. Yung ko niya nga, pasigaan dito sa aqua, swimming pool, dumul. Na guys. Init. Wait lang guys ha. Tangan ako ng utong. Lang nila, nangatog mahal. Wala. Nalakaw, bigas lang gasolina. Nalakaw ga? Naraman diya, kami may kuyog. Ah. Manir na to sila. Ito sa simbahan kayo dito, magipang dala ang kaon. Ruma. Nuni, kuan ma tinapulan nga trabaho ma. Pa nga nang giya pun tubig apil pagdala. Spaghetti ga oh. Parang po. Guys, mga untag spaghetti guys. Ma, ali spaghetti oh. Kaon, busog ko. Mm. Kaon. Pero
Pero sa spaghetti, paborito man niya. Pili ba? Ini, coba. Oh, boleh. Dami kaya. Spaghetti. Mulai raisins. Son, spaghetti son. Son! Spaghetti oh. Luto na. Hindi guys, spaghetti na ako guys. Naamta guys. Pero nabutan ako hotdog kay baratuhon. Ang linggo. Oh, champion. Ay, alam ko ang linggo no, champion no. Tahu guys, spaghetti ah? Ay, tawa ako. Dapat tayo ko kami. Ay, butan. Butan sa na mo ulang dito kay para dili sagot. Wow. Butan po dito pa niyo. Ay, dirim din na. Nah, boleh ugat yan man. Mama, bulo ra di ma. Sisikat ko. Yan pa. Ayaw na. Ako na. Ato pa. Pantang cheesedog, dua kabag. Kapakinsay. Dua sa kabag. Dua, wala ko tanawa. Dua lagi ito kabag. Isdog. Cheesedog. What chicken? Ah, ano mo, take out? Oh, bro. Ano mas sila oras na abot? Plus 4.15. Ay, mo ba? Sibom na sila. Manila din. Sibom. Purgapon sila sa Cebu. Kaya na magkatapos pa kariyan. Tapos balik na mo si Munggog, ma. Manila. Mama, borders. Mama. Mana, nangita borders, ma? Wait lang. Ano man? Napos munggo, napos munggulag, mantinunggulag, mantinunggulag. Ha? Bayad daw siya. Oo, kajot lang. Bayad daw siya, ma. Ako lang anak, ma. Bolera, dira, ma. Okay pa. Dana, dana, kami ra, anak. Yes, okay. Unsa man? Ayun, ang bayad si Munggog. Gawan, ma. Bahala na ba sa putang ito? Bayad niya. Ay, mama. Hanap pa na lang ng ibang ano. Pwede nga sa kay. Ano ka sa tubig? Kalas ang tubig ba? Kani, wag mo na ako pwede sini dito na lang ako, nay. Di siya mahawa. Nya ganina naligo siya gayaw mo ko dito kung sukat ni uli na siya na yung mga napkin. Dali ra mo gugurang ay magkaugain niya. Sa kwarto ng mabasa ng kauga. Basa ra na. Dalaan pa kita bungo anso. Pagit ni mo. Ayo. Ipasan pa dito tibugat. Sa agi doy. Dinapulan ba? Ya po na lang tanan niya kaya pa dili ah.
Magluto ba hindi ako kuang? Kanang sagbot na ga. Lagi aman di butang. Pero ay busa ulang. Luto pa kong lumpia guys. Continue ta guys kay gigutom ko guys mo ning undang ko ning kaon ko. Yan butang. Ilahi man ang malata di malata gol kay. Sa baturan ko. Na oy manggiusa oh. Lagi. Ay, nasa naman sanina ni Muday. Ay, Tarsan. Ah, Tarsan ka? Pero wala sanina mo ka. Ikaw nani gugas kay Bik kay magluto kog lumpia. Na Tarsan na Inday Hera na Tarsan. Kawawa naman Inday Hera naging Tarsan na. Diyos ko Lord. Teng naghukas na. Nagsunsuon na siya sa TV ba? Susunod sa TV. Kanino? Balik ko plus lang. Ha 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 ha. Nagluto na ta lumpia guys. Lumpiang Shanghai.
Ning. Nara, di mo tapos. Pagkapos lagi siya. Ano yung mga luwag? Ano yung bitay? Dana ga kan napre. Dasi ay di ba sa kay dito. Mapan pagka sa ura ko, bulag ka. Atura ka mama pangayo na. Mang, isa mang. Oh, kani oh. Mama ni kong gamit. Wanging! What talking about Miss Mermaid? Mermaid? Why watching Mermaid? Oh. Napagod. Lumpia. Gak salah sana Ika. Betul. Mm. Mas Jollibee siguro kanang ama to. Kari. Ina asa gibutang nami. Ay nara oh. Ani? Ina asa gibutang nami. Kana iya kana iyo di na mao. Ano man ni sulit ang nilo. Asi papa, pero wala man. Wala pa din man. Diyos ko Lord. Ano kaya? Ha?